Good morning, good morning, good morning. Wala ba ka nakapansin sa imong sigig tanaw og Facebook? Sige, scroll mo sa Facebook, mga ma'am sir, sukad nga nahitabo na karon nga mga trahedya, linog sa Cebu, pagkahuman sunog sa Davao, sunog sa Cagayan. Mga ma'am sir, o ata nakabantay ba ta mga ma'am sir? Ang sige tag-scroll ang ipakita sa Facebook mga ma'am sir, kay puro na pang Ginoo, kanta sa Ginoo, pagdaig sa Ginoo, paghimaya sa Ginoo. Gamay ra kay ka makitaan nga mga content karon nga mga binuang mga ma'am sir. Karon atong makita mga ma'am sir, puro na pagpasidungog, pagpahimaya diya sa tungboy na Dios. Abi nimo mga ma'am sir, wala ba ta na tingala, no? Gipakita na diya sa tungboy na Dios mga ma'am sir kanang mga mensahe tungod kay ang ubang mga tao mga ma'am sir nag-focus na sa Facebook, nag-focus na sa social media karon mga ma'am sir. Mo nang kasagaran karon ang makita karon sa social media mga ma'am sir. Nahibong ko pag-ayo mga ma'am sir, sukad nga nahitabo ang mga trahedya, ipakita na ang mga paghimaya, pagpasidungog di sa tungboy na Dios mga ma'am sir, pagkanta ug mga wali sa pulong sa Ginoo, pakita na kay gusto sa Dios mga ma'am sir nga ikaw karon nga nagtan-aw makaduol ug makasimba ug makalagad pa ka sa Ginoo mga ma'am sir. Dili pa ulahi ang tanan mga ma'am sir. Pasalamat sa Ginoo nga wala ta na apil antong mga panghitabo karon lang nga bag-o mo nga ikaw karon ayaw na sig paglangan-langan di, ayaw paabuta nga tagaan pakagsakit, ayaw paabuta nga makasinati pakaglinog, makasinati pakagsunog kung dili alagara ang atong buhay na Dios. Yan lang mga ma'am sir. God bless. Paki-share.